sa istrikto nga pagkasulti ang katiguman o meeting nga gihimo ni anang gabii sa nahaunang adlaw sa semana, giila nato na karon nga Sabado sa gabii. Kay ang nahaunang adlaw nagsunod man sa Sabado, no? Ang nahaunang adlaw gasunod sa adlawng igpapahulay, no? Sa ato pa kay ang nahaunang adlaw mao man ang Domingo nga nagasunod sa Sabado, so sa pagsalop yun sa adlaw mga kaigsunan, ni anang Sabado mga kaigsunan, ha, nahaunang adlaw na. So ang Sabado sa gabii nabutang na siya og nahaunang adlaw. Oh, mao na siya ang kwintada. Nasabtan na 'to, balik ko na ko kay basig wa kayo masabti. So, anang Sabado sa adlawan, so adlawng ipapahulay mga kaigsunan, ug mosalop na siya sa Sabado, nahimo ng nahaunang adlaw kay ang first day nagsunod man sa adlawng ipapahulay. So, sa atong kwintada karon, kanang gabii sa Sabado mauna say nahaunang adlaw. Maunay Domingo. Sa ato pa, ang meeting nga gihimo nilang Apostol Pablo mga kaigsuonan Sabado sa gabii. Ha? So, i-take note na ninyo mga kaigsuonan ha. Ayaw gid mo kalimot. Sabado na siya sa gabii, no? Dili na siya mga kaigsuonan nga so sa laing pagsulti naghimo og katiguman si Pablo sa Sabado sa gabii kay mao naman na ang nahaunang adlaw sa semana. Domingo na mo pud na siya mga kaigsuonan. No? Oh, mao na siya mga kaigsuonan.